akong sudlay diri. Kaya na rin akong gigamit. Gigamit na ko. Paus lagwan na kay ano lay ko ba? Susuy. Suday pagit ka din na nga kanang takdantas imong kuto. Tuon na ba kay ka? Nawala ko. Gusto na wala ka undak pa. Sudlay. Gusto ko kay ka na imong kaspa din ha nga. Nakatagot na lagay imong kaspa din na sa imong kuan sa imong likod. Ay imong likod klaro kay imong kaspa. Grabe hangula kay paus lagwan ang sudlay kan nga. Na. Ay ko magpaula man ako. Ay sudlay dito ko kanang agamitan na sa tong ay mayuman na sa tong brass dito to na to. Tong karaan dito nga brass. Sige, katulog ka sa tong brass sige brass ay. So sa kaoy kutuon sa kikaoy. Ano kita nawan ako yung sinilas na katsada dire kay nawala man ako sinilas na gidiya. Uy, unsa naman taong kaoy? Puro naman lang kanang nawala. Unsa sa nilas? Basta kita ang dapat Ay sa kung ina mapapalit na sa sinilas. kita ang siguro to sa iro ba wait eh. Napaitiin ni mga kanang kuan kubalan. Ay nalang sinilas oy pagtinin na lang oy kay imutil kubalan sa kilo oy. Dili na angay magsilas pud imong til kay kubalan na kayo. Grabe sa day. Palitin na lang ko. So paliti. Sige lang gikag papalit-palit niya papalit-palit kay wala ba kay kwarta. Wala ba kay trabaho, may kay kita niya kuan. Sige papalit-palit sa kuha. Pero palit. Asa pa. Asa tong kuan? Asa tong kuan ba? Ala, wala naman kay bagong nga brief di ay asa. Palitin sa brief lang kay. Unsa naman ka oy? Puro na lang papalit sa imuha, puro papalit sa imuha. Wala na koy brief diri. Wala na papalit sa mga gamit, wala na kay mga gamit. Lustre na kay brief. Unsa naman ka oy taon oy? Lustre na kay brief na ko diri gang. Na. Isa lang ba? Grabe eh, Sa brief, di naman ka ngay mag-brief kay tuig kanang na. brief. Ha? Tuig na ni kapini mong last nga gipalit sa kuha oh. I-order oh. Sus ga tanaw-tanaw para pag hinasilas lang ka diya, tanaw pa ka ng brochure sa Avon. Gamahal ra pa ka ng mga brief sa Avon kanang mga men's club. Mahal kay na. Palitin sa kung isa ni gang bakit dugay na kay kung wala kuno na palitig brief na. Sus kinuo ko ayun na pag pili-pili din na oy. Pili-pili din na wa kay angay anak. Abo. Hinasilas lang ka ng mga brief sa Avon nga dili man nabagay sa imo ng brief sa Avon. Ah, grabe. Ano rin, tsada ka diri oh. Tsada ka nga brief na to diri oh. O kaniyo, naniyo, kaning Angelo, Ano? Sus, may man ang Angelo, kanang mga Angelo, men's club, ta sayo ka ang presyo, tag 800 for tag 899 ang presyo, 900 piso lang ko lang, 900 na siya. May man na sila kay mga gwapo mga kanang tao, mga tisoy mga lawas pa lang dara, makabibihag na kay sa nga tanawa mga napay abs o. Lami kay mga lawas ikaw. Adagana ni mo No, pa lang nimo daan. Wala na bagsak na kay ka ana. Di na kaya na magkuan. Dili man nabagay sa imong taon gang kay ngano. Maalaan ka anak na kawatan kag brief. Mandughit ka, maalaan nung ka anak kawatan ka, mandughit ka anak brief, mapasanglan nung ka, madudahan nung kas mga tao, di gwapo-gwapo kag brief. Pagtanong na sa imo, siya ay men's club po niya. Dili bagay sa imo ha. Grabe, isa lang magkabukong hangi, mapapalit ko. Isa, iwan ang banatan og yaw-yaw gang. Usa pa sa dula kay kwarta oy, kay pangita, kay trabaho. Basta nga, sa ikaw mo papalit ka. Kay trabaho ba yan, niya magpalit-palit ka ana niya mga tao diya, makaingon pala ng mga tao diya. Ah, ambisyoso sige na siya nga tao nga. Brief og ibon. Muka, ganyan mo gang eh. Kana sila lagi, kana sila nga mga tao lagi bagay na sila ha kay mga gwapo man kana sila. Na ikaw, imo dagway. Asa na gipulit imo dagway nimo nga mura man ganang kuan mura man dagway sa nagabaan. Palitin lang ko ba? Grabe, sige kag trabaho ibon. Misal ako, isa kabuk brief, di mo mapalitan. Na magdagway sa kanang kinumot sa abat. Dugay na kay kulay brief, gilok na kay baklay-baklay, kay musakos, tinahi. Mga kinumot abat. Mura kay gipakumot gisiguro kasi mong nanay sa una ba. Grabe ka mga panawas Wala siguro ganahin mong nanay sa imo pagburo sa imong nanay sa una kay gipakumot ng ka. Grabe ka. Unwanted child siguro ka. Grabe, di. Isa na ka brief akong gihangyo sa imo gang tapos ibubong sa waya. Napay nang nimo nga mura gidabdaban sa santil mo. Grabe ka mga panaway sa ako. Ang anong imo mo kung giminyo kung sila wayan ko Oy, kay adlaw. kabalo ka lang ka, kung maulit pa lang ka, sus, iulit lagi ka. Sa una, magod nagsakit, magod akong mata sa una, kaning nadaot ning akong kalimutaw sa una, kaning itom sa akong mata sa una, nadaot. Kaya napasmuan ko sa una, nakon. Niabi na ko gwapo kay ka sa una. So, pagkauli sa akong mata, kay napasmuan raman to, pagkauli, pagpatambal sa ako sa Binisaya. Sus, unsa man imong dagway, uy. Amo ka eh. Kid na. Kanilang wala ko ilay masuot ko ilay masuot ka na Ay, lang. wala naman ako ipante dito nga karaan, o, kanang gagamito na ko kung sa magdugo ko, ikuan dito, kanang mag-mince ko, may pagkato imong gamiton. Ayaw na sa to. Bakit ta pasuot ni mo ng mga panty ni mga Kabalo ka. Kabalo ka. Pagi kay trabaho. Dali ka, 899 piso na lang kulang. Ayan, din siya maka ng 900 niya. Ah, bayad anak. Ako pa babayaran ni mo. Pabirisyon pa ko ni mo anak. Lain ka na. Kapag kay trabaho. Kapag kay pangito, kapag kay trabaho. May daot sa imo kay kulong sa ikanda ko eh. Lain ka na mga panty ninyo kay daghan kay bangag hungaw kayo. Uy, naku, ayaw na sa to kong panty dito. Kaya kay kong panty dito nga ano. Dili na mo sigo. Pandugo na ko ba? Pangins na ko ba? Kabalo kay di mo sigo kay gamay ka ng mga panty sa babae. Ay, awat-awat sa kuwang kuwan. Sa gamay. Natulay ka gamay ka. Na sakto naman sa to sa imo ha. Sakto. Sakto. Tira ka to lang. Gagawa na ko ah. Ako na ko. Ang katulong
Ayaw na lang sa gula diya, uy. Unsa man ni siya klase nga panty? Anti man na siya, good. Semi-tibak man na siya. Kana na lang. Na kikito na sang sampot niya kani mang kagamay manlili man atong lagay ani taon gamon taon na Nalagot siya, uy. Wala pa malagay na yung mansaw. Yelo pag yun. Wala yung mansaw, uy. Kana na lang, Yelo uy. pag yun. Dili ko nagang. Mala So, siya. wala ka tayo sa abon. Tayo sa abon kang. Dili na lang ko dili lang ko magsutan na. Tagaya lang ko plite kay bago. Ate sa gikoy, gaya na sila sa gikoy. Grabe kay kakarte ba, hinasun kay ka ba? Kasi galudun ko sa imo, galuron ko sa imo, naong sa imo. Hinasun kay ka na ko. Tagaya lang ko plite kay mulaboy lang diri yo. Nya, kita na sa mo to imong mga barka ng mga kulungo. Napay rando nga murag dagway git tabagha. Napay tantan mo ibut. Makita na sa mo to. Ano masamot imong kaway buot? Ano masamot imong kaway buot kay makigbarkada ka na way mga buot. Abi taw nimo gam. Makigbarkada ka na mga buot, masamot imong kaway buot. Asa man yung pilion bakit barkada ko tong mga manya kay dagway nga sige pang chicks. Ya may pas nila kay wala dili chicks magdula rami. Ramon gyapon kay kung mga chicks kay di man kay mahalin. Kay mga chicks mudagan man si mo. Sus. Mudagan man si mong dagway. Taga ko Chicks plite ay ba. mudagan si mong dagway dili makaharong ang chicks sa imong naungoy. Imong naong mura kinumot sa apat. Sus, ano lang gudog ko noy kanang ano lang gudog kanang ko noy kanang bakla lang gudog kay imong naong bagay lang sana si mong babakla lang ko dito Wa ko chinilas kikitangan ka kini white tapos nung ako plite magbakling ora ako Dagan buwan. sa ka langgara ka nga tao igabi ka kalanggara ay mo mga saylas pang ano ikay buot ay mo saylas pang pag sa ako ani ka mangayo dayon batibrit mangayo ka sus pagtrabaho pagtrabaho dapat magtrabaho ka nakaipalit sa imong kaugalingon Taga nagyaw-yaw ay pagsig ka ng pangayo sa kuwa ako biya kay ako na ba ako na gikapoy na ba kay kog trabaho Di ko ganang trabaho lagi kay mo gyapon sa trabaho ang ang ilarang irregular katurang ilang mga kaila pag mga kaila di kanya irregular kay sa mga kasi buot pud mo kay buot pud mo trabaho imong trabaho nimo kay tamaluslus mo kay isang tanod napay yung mga barkada nimo yung mga buot napay tiriyo napay rando napay kanang tantan way buot may mga buot so mo tinrak kay dili pa sila mga chicks siguro kung sa magalito anong kon magiging to Natuan lagi si Kuan si tawag kay Terio nag-ana siya nakapalit daw siya bagong tarak-tarak. Tarak-tarak? Oh. Padula sumbak ko magtaktarak stereo may pag si Terio nakatrek-tarak ako naminyo na lang ko. Nagminyo na lang ta tapos ako wagi ko napalitan ko ako pati sigdula ng tarak-tarak. Saan naman taon mo Dako magikigang dako ingat tarak-tarak na ka nang pangkalot-kalot sa yuta. grabe kayo mo ba grabe kay ganin mo to ambot ninyo kang Ay di ko gambe. Hindi ko mo konsep tubay sa inyo kay kung matubay bitaw ko wala ipulos ang akong oras sa inyo. Akong oras kang gulawan, galakaw ko, daghan ko galakaw kang. Wala bulawan akong oras, wala ipulos inyo mga wala pulos sa inyo kwan. Wala mga pulos sa inyo kwan. Bahala ka di, mulakaw na ko eh. Gang na siya China, sula pa yung brief. Mulakaw na jud ko. Unsa man tanong mga utok ipambako ka nga niyo. May gani kasi lang. Bako ka nga mga utok kid. Magigurahin na niyo mga utok. May gani kay palangga kanya ni suling si Terio gali kapalitan ako ah. Ako di ko nimo palitan sinilas, di ko nimo palitan og brief. Dili pag ko nimo sunod yung sudlay kay mahalo kay matakdan sa akong kuto nya karon sa trak-tarak Dapat naman pinihatan. sa wala magsigara sa imo bagay naman sa imo dito kay. Wala man kag kwan eh. Wala man kag usabot sa imo ako sabot sa imo kwan mo style nimo. Ato na ko eh. Bahala ka di eh. Wala ko na ko. Kay nahurot akong oras sa imo. Gang tarak-tarak lang ba? Na, ito ali sino papalitan na to sa suling. Tag suling na ko papalit. Ang tarak-tarak Suling, ba? suling ato suling. Gang. Palit ka suling, Dario. Ingasit kon silyo. Gang. Bahala ka di ulit to. Gang tarak-tarak gang. Palimpira, panlaba. Panlaba ka, baboy ka legra. Dagway sa kanang kinumot sa abat. Dugay na kay kulay brief gilok na kay baklay kay musangkos dinahi. Mga kinumot sa kuan. Partner ako nimo, asawa-asawa ako nimo, bana-bana ako nimo. So unta man nga Inigawan kay sawayaan pa nimo tagadlaw. ano po? Nakan. Ay, sus naday bagong kalit si Terio nga tarak-tarak ba. Uy, Pulkit. Okay kayo yung siyo. Daghang kinalingaw. Anta mag-sir, Wala sa katulgon. Anta mag-sir. Nakita na ni mo tanan ng mga kuan mo sir. So daghan na kami episode sir. Kita ka sir? Sirgaw. Nakita mo siya sa Siargao na ay may malkit. Direct nakakita mo siya. Actually sir, ang kanang tag-iyagid sa saksak sinagol katawa bisakol si Boy Bulkit. Mo na siya among director si Boy Bulkit. Director namo, producer siya ang ga-produce sa saksak sinagol katawa bisakol, Istang Hilaw. Dayon kana kami mga artista lang din niya. Boy Bulkit, nag-regard si sir sa imuha. Padayon daw kuno, good job daw kuno, good job. Bye-bye, Cordapia, sunod na pod.